to the municipality of Tomas Opus, the home and pride of Paujog Festival. Ang lungsod sa Tomas Opus adunay panglantaw nga mamahimong usa ka leading municipality in agri-ecotourism. Tungod niini, ang lungsod naghatag og dakong pagtagad sa pagpalambo sa agrikultura ug turismo. Ang pag-uma ug pagpanagat mao'y main source of livelihood sa mga katawhan sa Tomas Opus. Usa sa mga paagi aron mapalambo ang agrikultura mao ang paghatag og teknikal ug pinansyal nga suporta sa mga mag-uuma ug mananagat. Ug sa panahon sa mga pagsulay ug kangitngit ang mga Tomas Opusanon sama sa usa ka sunflower nga moatubang sa usag-usa aron makakuha og igong kusog ug enerhiya nga makalahutay sila ug magpabiling magmadaugon. Busa kaming lungsuranon mopadayag sa among kalipay ug pasalamat sa labawng makagagahom pinaagi sa usa ka selebrasyon nga paujog ug kining maong festival gipalig-unan pinaagi sa Municipal Ordinance Number 2019-347 dated July 8, 2019. Ug tungod niini gidapit ko kamong tanan sa pag-uban kanako ug sa tibuok lungsod sa Tomas Opus sa pagpasalamat sa tanang grasya nga nadawat. Oswag Tomas Opus. Nadyon kamo sa Municipality of Tomas Opus. Tara na, magpaujog na kita! Once again, from the Municipality of Tomas Opus, Paujog Festival! Paujog, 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 Paujog. Dahil na kamumpas sa ulo kita, sa tanang grasya na nalawak ka, di kalimutan atong pagkamalampuan. Dahil na isayaw ka, paujog, dahil maglipay ka, tumasupos, lipas ka bukas. Grasya, gikan sa kaumahan, angay natong pasalamatan. Tara na, magpaujog na kita! Daghang salamat sa mga grasyang nadawat. Magsadya na kita. Tara na, magpaujog na kita!
Paujong, dali maglipay ka, tumasupos si Pasgado ka. Paujong, dali maglipay ka, tumasupos si Pasgado ka. Paujong, dali maglipay ka, tumasupos si Pasgado ka. Paujong, Once again, that was the Paujong Festival from the municipality of Dumas Opos. Buuma sa kabukiran na puno sa pagpaningkamo, hangtod sa putlok sa mga mananagat sa kadagatan, dinhi na hinugso ang panatiusa, pagtinabangay, ug pasalamat. Paujong Festival, sayaw pasalamat sa mga grasyang nadawat. Welcome to the municipality of Tomas Opos, the home and pride of Paujong Festival. Usa sa mga programa sa lungsod sa Tomas Opos, mao ang paghatag og dakong pagtagad sa agrikultura, gikan sa pagpangandam sa kaumahan hangtod sa pag-harvest sa mga tanom. Ang mga kuha nga mga isda sa kadagatan maoy dakong kalipay nga diin nahimo kining pagkaon sa tagsa-tagsa kabanan. Ang mga kahago o paningkamot sa mga mag-uuma o mga mananagat, naghatag o paglaom o kalipay sa tagsa-tagsa ka kanila. Ang pagkaon nga gidalit sa pamilya nga puno sa gugma o kalipay. Tungod ni ini, kaming mga lungsurani, kinasingkasing nga nagpasalamat sa labang makagagahom sa tanang grasyang nadawat. Dajon kamo sa Municipality of Tomas Opos. Tara na, magpaujog na kita! Contingent number 4, Paujog Festival of the Municipality of Tomas Opos. galing na tumubag sa ulo kita, sa tanang grasya ng dawat ka. Dili kalimutan atong pagkamalang mo, galing na isayaw ka. Grasya, gikan sa kaumahan, ang ay natong pasalamatan. Tara na, magpaujog na kita! Paujog Festival, tara na, magpaujog na kita!
Magmugna Festival of Festivals sa Ulugunta! Magmugna, oh magmugna, magmugna, oh magmugna, magmugna, oh magmugna, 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 kalima sa ulo ka. Magmugna, sayaw masalamat ka. Paujong Festival sa Tomas Opos kini! That was contingent number 4, Paujok Festival of the Municipality of Tomas Opos.